Papa Rods! Papa Rods, ayo! Ano mo po nang nanawag? Papa Rods! Papa Rods! Papa Rods! Oy! Ay, nanami diri, oy! Nanami ba? Sugdan na nato ang sesyon! Ay, sis. Hoy, sis. Paano na karon kay tatlo ta? Tatlo ba ta? Duha raman siguro ta. Duha ta? At tatlo, at 2 is to 1. Ay. Amo ba nang ginamin nimo? Oo. Unsa ba na? Ah, ako sa kuan. Basta ako sa kuan, ha? Oo. Ato na na istorya na to ganina. Oo, at Mo sige, na ah. to. Ikaw na lang, Ano na ah. siya, oh? Ikaw na lang. Ako na ni bahala. Oo, magbakalang kuan na isang silupin. Oo. Silupin. Oo. Ano na silupin pang salo. Basta. Oh, sige, sige. O, di, sige, sige, Ang ha? problema na, ako na lang Oh, bahala. good luck, good luck. Oo. Ang, ay, sis. Yes, sis. Ang kuan, sis, dala nimo, ha? Ang sansalon. Hindi. Dala nimo ang mantika? Uy, wala ko dadalag mantika, sis. Uy. Ay, hala, ang ay. akong gamit, lotion. Lotion? Ano di, sis, oh? Mayari ako dito nga kuan. Latik. Gwapo siguro, paapilo na to na sila ba? Asa naman to? Ha? Ah, sige na, ako na bahala. O, sige, sige, Uy, ha? oo, ako na Bili ko bahala. lang ni Simo ang isa ka litro nga mantika. Uy, grabe ka dagdag ba, Oo, ano, uy? Oo, mantika na sa humba. Mayo ni kay, kung gutomon min, at least na may pangabaho. Ay, kurang. Ay, kurang mundang. O, ti, sige na. Ay, sige na, oy! Sige na. Ano si, Oo, mabakalanay ko sa lupin. Berta? Hoy, Roger! Asa man? Jokes na to? Berta? Ngari ka di. Hoy, grabe ka, di ba? Petsa biya na to ron. Hala, oy, ang ngayon lagi ko magbayot, eh. Tawagan na to si Kuan B, si Maring Jeddah. Maring Si Jeddah. Maring Maika. Maring Jeddah, come here bala. Kay Oo, Maring Jeddah, Suken. Suken Juni. Oo. Sinit City. Oo. Dali lang. Hoy, Roger, dili magdugay-dugay ha. Kay maabta na po dato ni Kuan. Ito yung mga isa ka auntie. Kuya ra ba kay tumutira kay tanggalon ra ba niya iyang pustiso? Ah, dali lang. Ah, di ba pwede karon kay paano mo nga kapoy po kayo ko to. Ligad adlaw nam to. Ay Roger, bayad ka na, bayad ka na. Ah, anong kasing bayad na? Nagdistoryahan eh, ba't abot ng bayad-bayad? Uy, gibayaran ka na, di ba? Trikya kaayo to. Ti, subong kita yun. Huwag ka rin mahimo kay ang imong auntie. Ang imong auntie. Ready, ready na, di ba? Gets mo yun? Gusto mo? Sugdan na nato ni, dali na. Berta, ano nang ginawa mo? Berta, ayun na palaglagi. Ako ni bahala nimo. Ano yun? Ano po inyo? Berta! Berta! Taktak ko ang lawasan ni Berta. Berta! Ayun nakalampag din ha. Ako ni bahala nimo. Hala, oy, bagayan lagi kaayo ko. Ganahan ko aning inaani nga rule. In regards ko kay Kuan DJ Justin B. DJ Justin B. Ibrigada mo. Ayun na palag de Roger. Ako ni bahala nimo. May kapaong ko ni Berta. Yu. Ay, napalag, Roger. Ako ni ba? Ikapaong ko ni ba? Ya. Roger! Unsa ko, no? Abalang na bitaw ka nga hindi. Dali lang. Unsa kini? Unsa kuno? Roger! Roger! Ibig sabihin, Roger, wala pala ka natuli! Dong! Arin na sad. Dong! Palihog, pagkiduwag sa ngakon nga tuwalya. Dong! Oh, sige. Sige ba? Dahil lang. Oo, tapos ko di ah. Upod na lang pala tiligo. Dali na. Hindi ko gang kay... Dali na pala. Hindi ko gusto mabasa subong kay lamig. Ate, sige. Wala, tantan lang ka diri sa gawas. Ate, sige. Basta tapos ko dong ah. Ikaw na ha? Sige. Kaysa... Ano yung tuwalya? Dali na di pala. Hindi ko. Hindi na, sige na. Hindi ka ganyan maupod sa ako maligo ah. Hindi, sige na. Upod pa na diba? Sige na, ikaw na ligo, tara. Ikaw, okay na, okay. Ay, luguti ko pala ka. Hindi na. Tapa. Hindi lagi. Sige na. Sige na, ikaw na bahala. Sige na pa. Ate, sige ah. Hindi ka pilito ah. Ako na lang ah. Palugay na nasamon. Hindi siya maupod maligo sa ako na. Anong problema niya? Una, ano kaya ang natabo? Nga di siya maubod og ligo. Hi, idol. Idol. Ha? Ha? Ngayon wala ka nagtapis og towel. Hindi na. Hindi na nakinahanglan. Kanang mga butangan na, badugang na nasa atong lalaban. Gang. Diri na ako maplastar. Gang. Plastar na ako diri sa salog. Gang. Kaligo ka na? Nga kailangan ko maligo, ha? Siyempre, anong bala subukan ng bersarita? Ikaw bala, ah. Tatlo na kita ka bulan. Basta subong wala gihapon. Ano mahina? Gang. Ginabawal na mga nga nga butang gang ay. Naman ha, hindi ka. Gang. May problema ba sa ako? Wala problema. Hindi ka niya? Oh. Tanawa. Luto na ang akong kumbo. Oh. Gang. Okay. Okay, gilingkuran mo. Okay. Gilingkuran mo. Paglingkuran akong turon. Excited na ko pa. Excited na ako makita ng imong nga turon. Nagbakal kog turon kay ina. Kauno Kapay pa nga imong nga turon gang makapaturon sa akon nga mata. Okay, may langka. Kaya ba na paturonon ng akon nga mata siyang imong nga turon? Kaya ni kay may langka ni, may ubi. May turon rice. Ay, gusto ko na. Importante, bahalag na turon, na langka, na ubi. Importante lang gid ka sa imong turon, walay bugas. Gang, gang, tama, tama na ni gang. Gang, ay, ay, gang, ay, ay, gang, Ari na. Gang, gang, Buksan ko na ang panapton ni Tarzan. Gang, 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 gang. Gang, buksan ko na ang panapton ni Tarzan, ha? Gang, ayaw, gang, ayaw. Ah, grabe. Grabe ka, gusto. Wala ka na siyang dapat explain pa. Kung gusto mo magbalik sa akon, ipakihan mo ina. Pwede mo na sa sander, slicer, garab. Cutter. Katapos ang pamaagi. Nga makihat ina nga hindi ka ginaw. Pero gang. Hadlok ka. Tinuod. Hadlok ka, gang. Oo, nadlok ko. Nahadlok ka pero ikaw wala ka nahuya nga pagatawagon kapag asulugon nga supot. Kung tani na prangka ka, gindala ko ikaw sa emergency. Pila lang nakahanlaw, mapali na ina. Na may kuan, bulong ana. Pero di ba ko niyo madawat kung wala pa ko natuli? Sa karon, una-unaan ko, anay ko na maayong remedyo din na. Ay, remedyo. Gusto kong iambal sa imo. Tamo sa pamaagi, pwede makiyan na mo. Magpatuli. Kung nagambal ka, tani kinulam tatong lawnmower ni Pipo ito. Magpatuli na tani ko dati. Kapay pa nga sa imo pagbalik, ipagiyan mo ina. Kag pwede ako maka-request kung matabo ina. Ano? Pwede ipagarangan mo man na. Gang, anong mo't mahambalan? Ipakihan mo garangan. Kabalo na ina man og tuli. Expert na. Dito sa amon, sa Norala, dalon ta ka kay Jesus. Dalon ta ka kay Jesus. Siya ang baskugan kag pinakagahi nga manong tuli sa amon. Gang. Pwede na ito nataguan. Kung gusto mo. Basta, ipakihan na lang na bala. Pero mahadlok ko. Nga, nadlok ka. Mahadlok ko. Wala ka nadlok ka magpatuloy, pero wala ka nadlok nga biyaan tayo ikaw. Biyaan mo ako? Oo. Gang. Kung gusto mo maging balik ako kang mahimo nga mangin matawhay pag-upot ta, ipakihan mo ina, garangan style. Amo bala ni kang iyo ko. Kaya ko antosan ng duwa kasi mana, kuha naman na. Ngayon mali naman na sa mad mo. Pero gang, hindi lang tayo magbulagay, gang. Gintayang ko lang ang tiyon ko. Gang, hindi na magbulagay, gang. Tugay lang ko kakaunon ka, turon. Excited ko magkaon. Lagdos pa. Gang. Gang. Patawaran ako kung ano maging desisyon ko. Basta sa subok ko. Pag-itawag ko, anay ako kung galing ko. Gang! Gang! Uy! Hindi na ako magbalik pa. Matext lang ako kung nakahuli na ako sa amon. Basta pwede ka palapit sa balay. Basta pakihan mo ah. Amo pala ng kondisyon ko. Duwa kasi man na. Pali naman sa mad mo.